Misa ka na sa upat ang mga namatay humana kasinati og grabeng kalibanga sa usa ka purok sa Barangay Tigato sa Davao City. Ani report ni Argil Relator. Humana kasinati og grabeng kalibanga ang 7 ka tawo sa Purok 10 Sitio Balon, Barangay Tigato, Davao City. Sugod atong Biyernes sa milabayng semana. Tulo na ang namatay, lakip ang 47 anyos nga si Jesus Olarte, kinsa namatay sa complicated severe diarrhea niadtong Domingo. Kagahapon sa buntag, gidala sa ospital tungod sab sa grabeng kalibanga ang 77 years old nga inahan niini nga si Flora Pamat, apan namatay pagkahapon. Masakit ang tiyan. Kadumuto siyang latest na admit yesterday, sir. Pero ang isa, sir, katong na-admit, nakaulit na sa balay kagahapon. Sumala sa Davao City Water District, doon na sila ginasunod nga standard aron pwede imnon ang tubig gikan sa nagkanaiyang water source. Kung naaman sila kanang ginagamit na source, naamang gud tayo gina-observe na 25-meter radius jail nga dapat dili siya duol, no, within that 25-meter radius layo siya sa katong mga possible na mahimong contaminants sa ilahang water source. Unsa ni siya ra mga septic tank kanang na naay naga-farm kay mo tuhop man gud nang kanang ginabutang na mga fertilizer paingon dito sa ilahang water source. Sa gipayagayong sanitary inspection sa water source sa mga naapektuhan sa diarrhea na sayrang. Ang mga tubig manggod nila pag interview na mo, naay mga source sa tubig nila na naay mga baki. Ang uban is naay mga halwan, naay mga isda. So we should di siya pwede ipainom. Unom pa kaadlaw una mo gawas ang resulta sa gipayagayong water analysis. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.